bay. Ang isa tanang mga naminaw karon. Nalang ko'y gustong i-share about sa ko ang first time. Nganong gihatag na ko niya ang ako ang first time. Nganong nisugot ko. Siguro ang simple nga tubag kay love kaayo na ko siya. Dayon ginapakita o ginapa-feel ang pud niya sa kuha na love ko niya. Pero sa tinud-anay lang bay. Kaya wala ko kabalo kung mauna ba to ang right time para ihatag na ba nako ako ang first time. Kung siya na bagyod ang right person, kung siya na bagyod kaha ang the one na para sa kuha, or sakto ba ni ako ang buhaton? Daghang gadagan ng mga pangutana sa kunahuna while party na namong pinaakay. Unya na feel na lang nako na ang iyahang mga kamot kay minay-hinay nagsulod sa ilalom sa kong sanina. Dayon ni honong lagkalit iyahang kamot. Dito dapit sa naanay pwede makumot. Mas nilami amo ang pinakay. Hangtod sa minay-hinay nagpobos iyahang kamot. Iyahan ang gitangtang ang butones sa kuang cheese. Pero kabalo pa ko na ato na time, kay kaya pa na ako siyang paundangon. Na pwede na ko siyang ingnon na taman rami sa paak-paak o sa kumot-kumot. Pero wala na ko buhatan. Ipasagdahan ra na ko siya sa gusto niyang buhaton. Kay bisan pa man yan ako'y mga pangutana sa kunahuna. Mas nisalig ko niya. Kay bisan pa man yan na ako'y mga pangutana sa kunahuna. Kay mas nisalig ko niya. Kay kung tinuod ka na higugma, kay musalig jud ka. Motong nisalig ko niya. Kay love na ko siya. Nisalig ko niya nga kung ihatag na ko niya ako ang first time. Kay mas i-love ko niya. Nga after sa naay mahitabo na munduha, kay mas mulig-on o mas malipayon na ang mga relasyon. Okay man may. Happy man may after ato. Pero ambot nga nung ang galibog ko, wala na ako kabalo kung love pa ba ko niya. Or kung gusto na lang niya kay makig-ana-ana na lang sa kuha. Kaya after nga gibuhato na mo, murag ang sulod na lang siyang unahuna. Kay palami na lang. Daghan siyang gustong sulayan. Daghan siyang gisulayan. Na siya'y mga gipabuhat sa kuha. Dili po ko gusto na mo balibad, kay dili ko gusto na malain siya. Mahadlo kong mawala siya sa kuha. Munang padayon lang may, kaya abin ako maokay rantanan. Pero dili na yun ko sure kung love pa ba ko niya. Dili na ako ma-feel. Wala ko'y ma-feel. Manong kong istorya siya hang ako ang kalipog. Ako ang istorya niya ang tanan akong ginahuna og na-feel. Ga-heart to heart talk me. Ingon man po siya na love kaayo ko niya. Og sigurado na daw siya. Og sigurado na yun daw siya na ako na yun daw ang para niya. Ako lang yun daw kuno ang iya. Sa motong kapadayon pa mi. Pero nagkadugay kay mas nagkawala na yayo.
Hangtod sa naka-decide na lang ko nga makigbulag niya. Ni okay raman pud siya. Sa motong hagabulag jud mindo. Nakahinumdum lang ko ani na experience na ako. Kay after 1 year kapin, kay ni chat man siya galit karon. Nangumusta o gusto makikita. Gimingaw daw siya na ako. Or basin gimingaw siya sa kuha. Bitaw.